Unsay mangno sa mga magpakalimos ug muhatag og limos dinhi sa Dakbayan sa Subo, si Luta Nagayod ang masakpan nga muhimo niini. Bisan kadtong muhatag og mga pagkaon ngadto sa mga tawo nga anaa sa aseras gidili na. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Sa mga nagplanong mapaambit og mga pagkaon sa mga tawo nga anaa sa kadalanan, ayaw na lang ninyo idayon tungod kay higpit na kining gidili sa kagabahanan sa Dakbayan sa Subo. Kini subay sa hugot nga pagpatuman sa City Ordinance 1631 diin isyuhan og citation ticket ang mga madakpan nga mohatag og limos. I-rescue usab ang mga bata nga manaygon og magpakilimos sa kadalanan. Nabantayan nga nagkadaghan na ang mga tawo naglaroy-laroy sa kadalanan sa Cebu City nga nagpakilimos. Importante kaayo nga ma-address, especially karong Pasko unya hingabot na sad ang sinulog, nagkadaghan man ni ang mga mendikant nga niya karon. Ang lakang sa Dakbayan gitumong alang sa pagkabot sa gitinguhang Singapore-like Cebu City. Admitido ang mga naglangkob sa composite team nga gitahasan sa mayor nga dili diha dayon masulbad ang problema sa mendicancy apan gikinahanglan nga ipadulot yun ang ngipon sa balaod. Hinon adunay mga intervention nga giandam sa syudad sama sa naandan nga balik probinsya ug ang pagbansay sa mga mendicants sa mga livelihood program. I think it's high time nga magsugod na ta og citation. So papahibaw ni sa tanan nga I think we have to put ngipon sa atong city ordinance. So, during that first offense, isyuhan yun na nato sila og citations. Unya, aduna tay community service, no? So, it will be handled by the respective na ang mga offices concerned. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.